Sampai ni magdula ang bay. Wala man lang akong kadula. Mangita na akong kadula karon. Uy, may mga bata bay. Hagitan kaya na ako nagdula. Uy, magdula ka ninyo. Uy, ikaw na po. Kasi day na dyan. Ang bata na, simpan ka ayo. Uy, sige na ba? Dulat ka ninyo. Sa may dulaw na to, be. O, bitaw. Taguanay ta ninyo. Huh? Sige. Pagupyang mabayang ta. Upyang mabayang makulog mahayang. O, pagpatupik ko doon ni Ada. Sige. Tago ang liwan ng buhay. Wala sa likod, wala sa harap. Bilang lang ako ng 10. Di ka, kung bakit andiri na? Opo, man siguro na akong gitaguan. Di man siguro kami kitandiri. Asa kaya nanaga sila? Ano tao? Sakop ba? Bulaga! Ay, wala man. Hapit ako makitaan ay. May gani, balhin ko. Asa na basta sila, bay? Uy, naman naglihok-lihok, bay. Uy, naman di ikadira, ha? Oh, no! Patay. Kalimot man day ko. Kalimot man ko man. Nagdula man day me. Sigab na po ako ang pangitaon, bay. Bulaga, nasakpan. Ataya, oy, bikitan pa jud ko da. Ito na itaya. Ikaw man na una nakitaan. Tigasala po ni Moy. Kasi tikasan, dula raman to. Ikaw na bitaw dang.